Makita sa hulagway sa mga estudyante nga mitambong sa gipahigayong oryentasyon kabahin sa basic life support nga gihimo didto sa Isabela City sa probinsya sa Basilan ni adtong Disyembre 12. Misalmot sa programa ang mga estudyante sa Alternative Learning School ug ang aktibidad gipangunahan sa Isabela City Disaster Risk Reduction and Management Office nga gipahigayon sa West Terminal Multipurpose Hall sa Isabela City, Basilan. Tumong sa maong aktibidad nga makakat-on ug mahatagan ang mga batan-on ug kaalam kabahin sa paghatag og hinanaling suporta sa mga sitwasyon nga posibleng mahitabo sa ilang palibot. Sumala ni Mr. Allen Orbisido, usa ka personahe sa CDRRMO, ang mga kabatan-unan makita bisan asa nga lugar. Sagad sa mga insidente, mahitabo nga dili matagna ug gikinahanglan nga makat-on sila aron kun adunay insidente dali silang makaresponde. Ang gasto sad gisuportahan sa Department of Education ug ang pundo gikuha gikan sa panudlanan sa lokal nga panggamhanan sa Isabela. Sherry May Gonzalez, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.